Dito nung isa, asa magliyok ka. Inaog lang mi bakalisod kay ung dala no. Ayaw liyok. Ayaw liyok ka. Sarali na yung dala, no? NANI?! Nawatan awa! Hindi na bito ka pa naog, pili ka pa naog. Wala. Lagi, naog ka rin sa padre oh. Niliyok, manggagot. Ano ito ka? Ano yan? Sige ko, naog na hindi na mo pa naogon. Tamangay sa kayo pasaka sa motor. Mga bala ka diha, imo lang trabaho. Hindi na bito ka naog. Gawin kayo motor ba, oh? Nuoy bala ka na imong motor diha. Dala man nimo. Naog hindi mo pa naogon. Anong sara nila nangapian mo tani, imbis na tayo lang kung importante. Salamat ka, mamuning sa padre. Usara nimong chicks diha oh. Oh, magagkuy. Na. Di ba gawag sa balong matibas yung pasahero? Balong may... So, na mo pag... Wala mo gas-gas, wala mo naunsan. Ikaw dahil, wala naunsan. Gas-gas ng yapon? Ha? Naunsan mo? Kasamad mo? Ah, wala raman na yun. Wala. Wala sa imong mata. Wala ka na ng motor diha. Wala, sakay mo kusab. Sakay. Sakay. Sakay ganan. Pila mo mag-iita pa sakay batan nimo? Ayun na makinandalan ko do. Basic sakay no? Ang yapon. Dahil Ulugag na yan. Wala. Kaya lang ko, alam na lang. Ano sakay mo? Wala ba? Di man liko ang manubilaw kay gipugngan niyo. Hilay bitaw maginay-hilay, di ka man nakainilay. Ulo ko. Ang manubila ba gipugngan niya, inaanan to nako. Diyan naman po niya. Di sa paingon no. Ituwag di kasi imong motor. Ituwag di ka ng motor mo. Gipugngan man niya manubilaw. Awan, naman na motor. Bakay na lang niya. Bakay lang tayo. Nakakala ka lang sa kaya ng motoran. Driver.